Nagpasidaan ang usa ka eksperto nga maghinay-hinay sa pagkaon og mga tamis ug parat karong Kapaskuhan aron malikayan ang mga sakit sa bato. Sumala ni Dr. Maria Teresa Badang, ang head sa Kidney and Transplant Institute sa Southern Philippines Medical Center, sa nakuhang impormasyon sa GMA Super Radio Davao. Sa bulan sa Enero sagad makita ang epekto sa sobrang pagkaon sa panahon sa Kapaskuhan. Pagpasabot sa doktor, mamahimong mukaon og mga tamis ug mga parat nga pagkaon apan kinahanglang sakto lang ug dili pa sobrahan. Giawhag sab ang katawhan nga una mosalmot sa mga party angayang magpa-check up aron masayran ang kondisyon sa lawas ug mahatagan og rekomendasyon sa mga angayan ug bawal nga kaunon. Sa nakalabayng tuig na matikdan sa Department of Health ang pagsaka sa kaso sa stroke, sakit sa kasing-kasing ug sakit sa baga ato sa Kapaskuhan. Kini tungod sa sobrang pagkonsumo og alkohol, sobrang pagkaon og parat ug taba nga pagkaon, kulang sa tulog ug pagpahulay.